Unya, muhatag og hinabang si Cebu City Mayor Michael Rama ngadto sa mga apektado sa linog sa Mindanao. Specific nga lugar nga gipasabot sa mayor mao ang Sarangani, South Cotabato City ug Davao Occidental nga naigo sa linog ngadtong Biyernes, Nobyembre 17. Nakahinumdom noon ko last year sa dihang niigo ang linog ngadto sa probinsya sa Abra nga diin ni donate o nihatag og 50 milyones ka pesos si Mayor Mike Rama para sa mga nabiktima sa linog. Dako na kay ng kwartahan nga 50 milyones. Apan dunay road concreting project sa Cebu City Government nga nagkantidad og 24 million pesos diha sa barangay Kalunasan, wa man hinuon bayre sa city government ang kontraktor sa maong project. Hinungdan nga nahunong in town ang project nga nakamugna og kahasol sa mga tawo nga mangagi mga kabombo. Langay kayo ang proyekto. Pero karon nahuman na noon, pero mo lagi dugay kay nahuman kay dugay kay gibayran kay wa bayre dayon sa Cebu City Government ang kontraktor sa maoga project. Unya kadaghan og tabangonon sa Cebu City. Unaha og tabang ang mga tawo nga naa sa Cebu. Dili kay unahon nimog tabang ang mga tawo sa laing lugar. Unaha sa og tabang ang mga tawo nga tabangonon diri sa Cebu, Mayor Mike Rama. Daghan kayong tabangonon diri sa Cebu City, wa jud ka makakita ani. Naay mga buang nga naglatagaw, mga walay balay nga ana matug daplin sa kalsada, mga bata nga libod suroy nga manglimos diya sa kalsada, mga walay trabaho, way mga income nga napugos og tukmod silang kaugalingon nga mamaligya na lagsyabo para makapalit og bugas. Kani mao unaha og tabang, Mayor Mike. Dili kay unahon nimog tabang ang sa lain nga lugar, sige raman kag pakitang tao. Hilig kayo ka og mga paokyab. Naapay bonus sa mga empleyado sa Cebu City Government, naglutaw pas hangin. Siguro kaha ng 35,000 nga bonus sa mga empleyado or basin paokyab na sada nimo. Nakahinomdom ko last year, matud pa sa mayor, 50,000 pesos ang bonus sa mga empleyado. Apan dili di ay tinuod. Why 50,000 nga nahitabo? Unya karon nihonghong si Mayor Mike Rama nga kang Vice Mayor Raymond Garcia nga 35,000 kuno ang bonus sa mga empleyado sa Cebu City Hall. Apan wala pa'y kwarta para sa bonus sa mga empleyado. Gani, mangita pag kwarta ang Cebu City Government para sa 13-month pay sa uban nga mga empleyado, sa uban nga mga departamento nga wala pa makadawat sa ilang 13-month pay. Pag sure in town diya, Mayor, lisod ding makamayor tag pagarpar kay daghan kayo og mga istorya nga layo ras tinuod. Di man unta ni siya ingon ani sa una. Gi-idol gud nako ni siya sa una mga kabombo. Apan karon nausab man ang mayor basin tungod pod ni sa iyang pangidaron nga nagkatiguang na mga kabombo.